Hi, good morning. Mamahaw na mi. Tanawa mong pamahaw, guys. Grabe ah. Natural, organic. Wow! Tanawa, guys. Siya among rice, among sodan, among viand for today, this morning. Nadan mi pakseo gabi. And naami Arabica coffee. Arabica coffee, man siyang natural, pure coffee. Dami turmeric. Turmeric. Nakainom na mi ganina ani. Nakainom na mi ani turmeric juice ganina. Dami kaayo. Grabe ka chalap. Chalap, grabe ka chalap. Chalap ang durian, fresh durian. Wow! Hey! Human nami og breakfast and unsa na pud ang among sunod nga kaunon. It's time for sweets. Wow! Grabe. Kaunta. Kaunta. You know guys, muna akong ganahan diri nga farm kay next akong ipakita sa inyo ang palibot ani nga farm. Unsay naa diri sa farm. Pakita na ako sa inyo next balik na ko diri. Ngano naa diri loaded sa mga fruits, trees, mga hardwood fruits, and then daghan kay fruits din. Daghan ay mga root crops, na mga kamote, cassava, unsa pa man what else the obi na. Papayas, busog kay kasi ma'am nganli ma'am nganli senyora mangga mango durian, lupi, lubi saki. pwede ka magkuha ni ka ng mga buko fresh so lami kay sanan siya gabi lami kay akong tulog grabe as in good pagtulog na ako gabi mga unsa to nga nakatulog ta senyora Mga 11 or 10 10. Before nagtulog mi, nag-inom mi og red wine. Red wine man to ba? Then grabe din Kakaka-wine. Nag-inom mi og kakaka red wine. Kakaka extract juice. Karon morning. Yeah, introduce senyora, introduce katong ikuan. Kuan Baligyan nato na. Baligyan mo. Yeah, baligyan ako. Turmeric juice. Turmeric juice and what are the ingredients within the turmeric juice? With ano ni siya, turmeric with black pepper. Black pepper. Unsay With stevia. unsay purpose sa black pepper gani ngano nay black pepper? Para to absorb. Kaya basig man ay mangutana. I-absorb lang na sa ang turmeric kanang na ay black pepper para ma-absorb ni. Para ma-absorb sa imo ang nutrients sa turmeric. And then siya ipakita to. Stevia. Stevia. Na siya green stevia. Pa lang kag duha ka kutsara. Then kay concentrated. So natural siya, concentrated man siya. Tubig lang, init. Hot water. Gwapo kay siya guys. Grabe kay siya gwapo guys. Kuha mo sa coffee. Yeah! Moto siya among gi-coffee ganina. Moto dapat pag coffee na to nagkuanta ba? Ano ba may Say next time. Better next time. Mga unta. Mga unta. Okay. Grabe ka namin. So, muna siya, lami guys, siya ang natural. Ano yung mga products mo ba? Na itong next na ito ipakita sa ilan, no? Sunod na Sunod na ka, wala pa may nakaproduce o mga products. from the farm. Amo lang isulti sa inyo na aming mga products soon amo ipakita and natural sa banatanan Natural. senyora. Natural siya tanan kay naa diri nagplantation siya diri og mga different kinds of herbs and flowers ba? Flowers? Yung collection diri din. Muna siya nga maghimo, muna ang gahimo siya diri. Okay? And that's all. Bye-bye. Good morning. Nag-inomi og rich and bold Cabernet Sauvignon with teasing hints of blackberry and black cherry flavors. Nag-inumi gabi ani.
Nag-inom mi gabi ani, lami kay siya. Yay!